siguro naminaw ra ka, naglantaw ra ka sa Facebook or nag-search ra ka sa YouTube, nahitabo nga nakakita ka ni nga kanta para nimo sa kani usa ni ka mensahe sa atong amahan sa langit para nimo nanawag nga pauli na anak. Nagulat rin ko nimo ato maglagot nimo. Balik na. Siguro dugay na kay kang wa magsimba, kay kung musimba po ka, i-judge po ka. In behalf sa atong maigsoon, may pasaylo nimo na-judge ka. Kita nangita tag revival, no? Pero ang pinakadakong revival nga ipakanahon sa Ginoo iya ing gugma. Nanawag ba balik na. Balik na. Balik na. Ano pinakadakong revival nga may ito po. Ano atong ipaabot nga revival. Makita na to ang tinuod nga gugma sa usa ka mga. Ito siya ka na. We pray na ma-bless mo. Nganong nangita paman ka, di pa baigo akong gugma. Anak, asa man ka, bisan asa pa ka, nakita ti ka. Nganong nangita paman ka, di pa baigo akong gugma. Nagpauli na, kay ako lang ulan, kay kakson na ka. Isans kang pakiyasan, ako nagauban, sa kangit-ngit ka magkugagunit, o dawata, kining akong hugman. Wala kay pangitaon pa. Nganong nangita paman ka, di pa baigo akong gugma. Anak, asa man ka, bisan asa pa ka, kita di ka. Nganong nangita paman ka, di pa baigo akong gugma. Anak, pauli na, kay ako nagula, kay kakson ta ka. Sans kapakiyasan, ako nagauban, sa kangit-ngit ka magkugagunit, o dawata, kining akong gugma. Wala kay pangitaon pa. Pakiyasan, ako nagauban, sa kangit-ngit ka magkugagunit, o dawata, kining akong gugma. Wala kay pangitaon pa. Bisans kapag yasan ako nagauban, sa kangit-ngit
kamot kong kagunit ug dawata kining akong ugma. Wala kay Bisas kapagyasan ako nagaubay sa kangit-ngit kamot kong kagunit ug dawata kining akong ugma. Wala kay ug dawata kining akong ugma. Wala kay ug dawata kining akong ugma. Wala kay pangitaon. Bulok ka, ang gugma sa Ginoo mo si Jesus. Ang gugma sa man mo si Jesus. Ug dawata kining akong ugma. Wala kay pangitaon pa.